Sa pagkausapa, may buntag sa tanan. Domingo, as what Bishop always says, Sunday is a Lord's Day. Itagaan ta sa Ginoo og unong kaadlaw para atong buhaton ang angay na atong buhaton apan sama sa pagbuhat niya sa kalibutan iya kining gibuhat sa unom kaadlaw apan sa ikapito kaadlaw mipahulay siya. O kini nga magbaadlaw ang ikapito nga adlaw iya kining gibalaan. Mauna nga nahimo natong batasan nga ang ikapitong adlaw usab sumala sa sugo sa Dios nga ato kining balaanon. Mauna nga kini ang inyong desisyon nga naa ta karon sa balay alampuanan sa simbahan kini sugo aging pagtuman sa sugo sa Dios. There is one thing in heaven and on earth that God the Father cannot refuse to answer. It's the prayer of God the Son. Naay usa ka butang diri sa langit o sa yuta nga dili pwede balibaran sa Dios Amahan o kana nga butang mao ang pag-ampo sa Dios Anak. Kung naminaw ta ganina sa atong ebanghelyo, mao kato ang priestly prayer or sa evangelical pa is a pastoral prayer of our Lord Jesus Christ para sa iyang katawhan. Ang chapter 17 verse 20 up to verse 26 portion lamang to sa whole chapter sa prayer, long prayer, priestly prayer ni Jesus Christ. Kung mayong galitag priestly prayer, amahanon nga pag-ampo. Nga pag-ampo sa usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak, ngadto sa iyang tibuok pamilya, mao kadto ganina ang gibasa. And to give you a short summary, kadto nga mga pag-ampo ni Ginoong Hesukristo naglangkob kadto sa unity of His people. Nga ang iyang mga katawhan mahiusa. Sama nga si Kristo ug ang iyang amahan usa. Og kadto nga pag-ampo usab naglangkob that they may know God the Father who sent Him. Aron sa ingon nagampo siya nga ang iyang mga katawhan ug ang kalibutan masayod nga ang iyang amahan gipadala niya ang iyang anak sa kalibutan. And number 3 nga summary niadto nga pag-ampo kadto naglangkob that the people may know and experience the love of God through the Son. Aron ang katawhan, ikaw ug ako, kitang tanan, makasinati kita sa gugma sa amahan, pinaagi sa anak. One of the most famous prayer ni Jesus Christ, sa long prayer niya from chapter 17, from verse 1 to verse 26, was in verse 15 in the same chapter. Og naingon siya in English, I am not asking you to take them out of the world, but keep them safe from the evil one. Nag-ingon si Ginoong Hesukristo nga tinuod Ginoo Dios Amahan nga akong mga anak nag-anto sila sa kalibutan sa daghan nga mga suliran, sa daghan nga mga pagsulay, sa daghan nga gera, economic recession, pandemic, all of the above. Ingon siya, do not take them away from this world. Though they are suffering and struggling, but do not take them away from this world, but rather keep them safe from the evil one. Safe from the evil one. Unsa man din nga kalibutan ang atong gipuy-an di ay? Ngano man nga gina-emphasize man ni Ginoong Hesukristo nga ayaw sila kuha, ayaw sila i-rapture. Kundili keep them safe. Bantay sila gikan sa atake sa yawa. Kung atras tagamay kay verse 15 man tumo atras tagamay sa verse 14 unsay gisulti in Bisaya.
Ingon si Ginoong Jesus, gihatag ko kanila ang imong pulong. Busa gikasilagan sila sa kalibutan. Again, ingon si Ginoong Jesus sa mga pag-ampo, gihatag ko kanila ang imong pulong. Busa gikasilagan sila sa kalibutan, kay dili man siya sa kalibutan. Sa mga ako dili iya sa kalibutan. In English, I do not belong to this world. Ingon siya nga, when I gave my word to your people, the people on earth hates the very word that I spoke and gave, because they don't belong to this world, as I am not as I do not belong also to this world. Si Kristo kuno wala kuno nabilong ni niya kalibutan. In fact, there was one verse in St. Paul's epistle. Ingon siya nga, we are in this world, though we are in this world, but we are not for this world. We are in this world, but we are not for this world. Pero kung imong tan-awon, wa ba ni contradict that but God created the heavens and the earth, and nothing exists that doesn't come from Him? Ingon siya nga ang Dios nagbuhat sa langit ug sa yuta, di ba, in creation, and nothing exists in this world that does not comes from Him. Walay bisan isa nga nahimugso or nabuhat ni niya kalibutan nga dili gikan sa iya. And how come nga moingon siya nga, I don't belong in this world? May suon, kinanglan nato ni masabtan. Kay daghan mga Kristohano na nga wala pagyud naka-grasp, nakasabot pagyud niini. Ngano kuno nga why do we need to see the whole thing, and why are we in chaos, war, pandemic, immorality, economic struggle, etc.? Ngano niini kalibutan naaman kanunay ang struggle nga hinimo man ni sa Dios? Ngano kani kalibutan naaman diri ang grabe hinon nga tentasyon? Mura man ninog battlefield sa yawa between good and evil. Dili kay murag maugin ni. Atong sabton may igsoon para dili ta usahay mapuzzle. Nasay naman tadaan sa istorya sa creation. There was a light bearer, Lucifer. He is one of the burning one. Mo bitaw nga gitawag si Lucifer nga one of the seraphim, I think. Meaning, the meaning is the burning one nga nagdilaab siya, nagkalayo siya because of the glory of God, nga muduol siya because he was so close to God. Pero nagrebelde siya sa Diyos. Sa iyang pagrebelde sa Diyos, ang iyang entire religion, because sa angelic good nga realms, naman tayo mga archangel, di ba? Saint Michael, Saint Gabriel, and Saint Raphael. Kung tanawin mo sila, mga general ni sila, mga commander ni sila sa entire legion nga under sa ila. Example, si Saint Michael is a warrior, na siya legion nga mga armies of angels. Si Saint Gabriel is a messenger, na siya legion of all messengers. Si Saint Raphael, he is the healing balm. He holds the healing balm. Napod siya mga armies of angels. Si Lucifer, napod siya mga followers. I would say it almost 1/4 of the heavenly bodies natanggal na dalagi ni Lucifer. And there was a battle in heaven. And Lucifer lost the battle because of Saint Michael. Siya ang nag-take over, siya ang nag-command sa battle. Kabalo mo ang nahitabo, sa diha napildi si Lucifer, gisipa siya sa Dios ngadto sa iyang trono, ngadto sa iyang presensya. O sa dihang gisipa siya, nahimo siyang fallen angel. And he lost the glory and the blazing fire. Mubitaw nga ang depiction niya sa Hollywood movie is
Kumutunga gali ang yawa dili na magkalayo murag buaso na lang, di ba? Murag agipo ba? And pangit ang iyang hitsura because wala na siya glory, wala na siya majesty ni God. Wala na siya inana nga the burning light. So diri siya sa kalibutan nag-wild. Kitaan niya ang mga anak sa Dios para because of his great hatred. Grabe niya nga kasuko sa Ginoo nga napildi siya dito, ikulata siya maayo, ipakaulawan siya. Diri siya nag-wild. Tinuod na. It's wala gisulat sa Bible literally diri siya nag-wild, pero kita nga the prized possession sa Ginoo, kita nga ang iyang the masterpiece of God. Kita nga mga pinangga kay sa Dios nga iyang gibuhat sumala sa iyang dagway ug sa iyang kinaiya. That man were created according to the image and the likeness. Ang kanang image dili kay ko impress na, kanang likeness yun. Diya ko kay ko ma-impress. Sa'yo na kapag likeness, you are like God. Gamay lang diferensya. Diri siya nag-wild. Kita, tanaw niya, mo di pa maagi para makabalus ko. Kulatahon ako ng mga katawhan sa Ginoo. Diri siya. Kita ang naapektuhan. Pero bakit ani mo ang epic ba? Ang drama ba? Maot magunag, pagtanaw mo sa lida, bigyan ng wide drama, way kontrabida, di ba? Wa pa ni klaro nga sa lida, wala pa yung mga, kuwan? Di ba? Pero nindot kayo ang drama sa kinabuhi. Tungod kay sa dihang gikulata ang katawhan sa Dios. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak for the rematch. Nanay away dito sa langit. Pag anahin ni Ginoong Jesus, rematch na lang to. Murag round, dili round to, rematch yun. Pero katawanan kay ang rematch. Kay mura ba o kung tanaw nimo, underdog kay si Ginoong Jesus. Pag anahin niya diri, nataw lang siya sa pasungan. Unya, nataw siya sa pamilya ni Mary and Joseph. Nga, ordinaryo kayo nga Jewish nga babae. Ni kalagyo siya nga to sa Ehipto. Pagkamatay ni Herodes, nibalik siya dito sa Israel. Ni-settle siya dito sa Nazareth. Ang iyang papa, panday. Mura ba where's King David? Asa man ang prophecy that the scepter shall not be removed from your hand? Dili ko mawala ang balaan o sentro sa iyang kamot. Samahin mo ang sunod na hari. Pero there was no majesty, there was no glory. Kung tanawin mo si Kristo, wala, very ordinary. Sa pag-agtugal niya sa Jerusalem, when he was declared as king, he was riding in the donkey. In fact, kung i-declare ka katong Mordecai, katong kang Queen Esther nga time, di ba? Gipadala pa siya sa kuan, sing-sing. Unya, tigsing gito sa likod. Unya, he was riding in a chariot. Majestic kayo, di ba? Pero Christ, donkey lang. Hinudman pa ito. Ingon sila nga, nakinanglan din niya magtutudlo. Badbari din siya idana. Gilansang sa krus, gikulata, gilaparo. Wala. Kung tanaw gini mo mismatch kay gyud siya ang si Lucifer or ang demon gyud, ang si Satanas, grabe kay niya kontrolado niya ang kalibutan. Kontrolado niya si Pilato, kontrolado niya ang emperador sa Roma, kontrolado niya si Herodes, kontrolado niya ang mga pare, bantay ta mga Sanhedrin, kontrolado niya ang si Caiaphas, si Anas. Iya tanan. Si Kristo ang iyang daon, katurang yung mga mananagat, sila Pedro, di ba? Katong mga tax collector, daw ang mga babae na yun, gasunod-sunod sa iya. Pero sa iyang gibuhat, gihugasan niya ang atong mga sala, pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Maigsoon, to be honest, dili man ginato kaya ang Satanas. To be honest, kung kita lang, kaya kita niya dula-dulaan. Yeah.
kining kalibutan na ginaalaw gini sa Ginoo para mahimong battlefield niya. Mao bitay ingon siya nga the world cannot accept him. The word, his word will hate him. Mao bitaw nga kung ang tao kani masubraan kayo kaka mapinanggaon sa imong kaugalingon. Kinahanglan yun nga makaon yung pamahaw, paniudto, panihapon, kinahanglan yun. Kinahanglan ka ng must be ba? Must be. No nga, mura ba yun o, dili na ka mabuhi kung wala ni. Kanang murag end of the world na yun kung kinahanglan gwapo yung balay, nindot kayo mga sakyanan, maka-travel yun sa abroad, makatuyok sa timong kalibutan. Kanang mga ina nga mga idealistic ba? Okay ba na? Wala may sayop ni anak. Pero kung dili intra ang Diyos, kawang ginangtanan. Giwalin rin one time, I think, yesterday. Life is just 70, 80. After this, wala na. Again, to be honest, dili maging nato kaya si Satanas. Kaya ta niya dula-dulaan. Kung kita-kita lang. Baka sa binugoy nga pagkasulti, bisa pa magpalaban pa kasi mong lulo. Di ini mo kaya. Pero, magpalaban gali ka sa Ginoo, makaingon gyud si Satanas aw. Why tinud-anay? Hadlok gid siya. Maigsuon kung magpalayo ka sa Ginoo, okay, tanawa, kung ang isa ka Kristohanon magpalayo gali sa Ginoo, ang akong description na mura na siya diaper nga gikunis-kunis sa iro. Kita mo na diaper? Kada diaper ba na place basurahan niya, kunis-kunison sa iro, inaana ang Kristohanon nga magpalayo sa Ginoo. Katawanan na siya, pero it's true. So, siya itong buhaton. O, magpaduol pa sa Ginoo. Muing ka, gasimba mo ko, Father. Halos kadaan ko sa simbahan. Biyahe mo sala. Yeah. Be holy, for our Father in heaven is holy. Maigsuon, dili garantiya nga nakasasimbahan. Nagpuyo ka na nga balaan. Nagpuyo ka na nga Kristohanon. Biyai imong sala. Ingna mo abay. Ingna, biyai ang imong sala. Biyai sala. Muna, kabalo, gusto mo nga unsay sikreto para makabalos ta sa yawa? Kana makabalos ta sa yawa ba? Di man na tumasubak yawa kay hangin man na, di man na makuan. Biyay mo sala, di ba kulbaan na siya. Kana maghinay-hinay kaling paduol sa Ginoo, mangurog ng yawa, mangita magraton la maraton manganawag sa kaubang yawa, tabagay ko ninyo. Kay ato ning babagan o. Kay kung nakabalo lang ang yawa nga ang paglansang na Ginoong Hesus mao ang kadaugan sa cross, sa baton yun. Kato sila ana, sila kaipas kato mga Parisiyo, mga Sadyusiyo. Wala, pag iya tong pagkapuson. Para di lagi balansang si Ginoong Hesus. May suon, pag bumalik ka sa Ginoo, expect giga nga naging mga challenges. Maubitaw nga ang pagkinabuhi nga pagpuyo ang Kristohanon. Muing kang unsa man ni nagkristohanon ko daghan man ang problema. Ibis nagkristohanon ko, ibis na born again ako. Nisamot man hinuon ni mga problema sa silingan, grabe na hinong libag, ako mga parente, dili man mo tuon ako. Kantsawan naman hinuon ko, mirisihon naman hinuon ko. Ngano man na, tungod kay with all the force, full force ni Satanas, iya kay buhaton para dili ka makabalos niya. Kay the only way makabalos ka niya, mubiya ka sa imong sala o mudot-dot ka sa Ginoo. Sure ko, that is the sure defeat of the enemy. Turn away from your sin and get closer to God and embrace God. Again, it's the prayer of Jesus Christ. Ingon siya, I am not asking you to take them away of the world, but keep them safe from the evil one. It's the prayer of Christ, and His prayer shall not fail. Dili gyud mapakyas ang iya pag-ampo. Do not be condemned. Do not judge yourself nga naa mo karon na nga problema. Naa ta nga sitwasyon, naa ta nga pagsulay o naa ta nga kahimtang. You are not a finished product.
God is still working in us and molding us according to His image and likeness. God is the potter and we are the clay. He is molding us into the person that God wants us to be. Wa pa nahuman maigsuon ang Ginoo kanato. Ayaw lang yung palayo niya. Amen? Please stand.